Hugot nga gikondena sa 10th Infantry Division Philippine Army ang pag-unay og patay ni top-ranking New People's Army kun NPA leader Eric Jun Casilaw alias Elian sa kaubanan nining NPA rebel sa Purok 8, Liboton, Barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro niadtong Abril 2022. Gibutyag ni Captain Mark Tito, 10th Infantry Division Philippine Army spokesperson nga nilusad og joint operation ang 66th Infantry Battalion. Ilam kang Lieutenant Colonel Julius Monar, New Bataan Municipal Police Station ug Municipal Disaster Response Team human sa revelasyon ni alias Vina, Squad Supply Officer sa NPA. Kinsa ni surrender sa tropa sa gobyerno ang himong pagpatay ni Casilaw sa ilang kaubanan nga si Crispin Rolyon alias Jeffrey, 52 anyos ug gilubong kini sa nasangpit nga lugar. Gisaysay niini nga tungod sa sobra kakagutom ni Jeffrey, dili na kini makalakaw pa ug tungod gikonsidera na kining perwisyo sa ilang pag-ikyas sa nagpadayong focus military operation sa kasundaluhan, gikulata ug gituok matod pa ni Casilaw hangtod sa mamatay si Jeffrey ug gilubong kini sa Andap. Tuo lang unta sila sa mga panawagan ng mga mag-surrender, so dili gyud ta ni mahitabo sa ilang mga kaubanan, no, para lang mabuhi sila. So karon no nanawagan usab kami sa ilahan no nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno para mamuhi na og malinawon og dili na usab mahitabo ning ani nga sila mismo dito sa sulod ang magpatay. Gidala sa Alar Funeral Homes, Campasala, Davao de Oro ang patayng lawas ni ini. Ug matod sa asawa ni Jeffrey, nisampa kini sa kalihukan ni adtong 2010. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN.